Hi guys, naming package guys, naabot ganina. Ikan day ni kang ati aluna tampos from Dubai. Budang. So, karon guys, magsulod na unbox. Ang tanawon so guys. So, open mo. So, salamat kayo at aluna sa imong grasya nag-share kami nakabenepisyo sa ano siya guys. Magahi. Sino ko mo? Okay. Kita ko chinyo bi. Galit ko dito.